Giaghat sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kun PDRRMO sa lalawigan sa Subo ang katawhan nga mangandam ug kanunay magbinantayon sa umaabot nga bagyong Odette nga nasigpatang moagi dinhi sa Kabisayan sa umaabot nga mga adlaw. Ni-issue ang PDRRMO og memorandum karong adlaw Martes, Disyembre 14 nga hayan mosulod sa nasod ang bagyong Odette nga adunay international name nga Rai karong gabii. Sumala kini sa labing uwahi nga Tropical Cyclone Advisory No. 5 nga giluwatan sa Pag-asa niadtong alas 11 sa gabii sa Lunes. Gihugon-hugon nga kung makasulod na ang bagyong Odette moirog kini padulong sa kasadpan sa buntag sa Miyerkules, Disyembre 15. Gibana-bana nga mo landfall kini duol sa Caraga o sa sidlakang Kabisayan karong Huwebes, Disyembre 16. Ang bagyo gibana-bana nga moabot sa gikusgon nga 155 kilometros matag oras. Gibana-bana usab ni isaka ang tropical cyclone wind signals sa Kabisayan ug Mindanao. Magdala kini og bunok nga pag-uwan sa Kabisayan ug dagkong bawd, pagbaha ug pagdahili sa yuta, ingon man pagsaka sa tubig sa kabaybayunan. Gipasakaan sa PDRRMO ang alert level ngadto sa blue, buot ipasabot nga ang pagresponde gipahimutang na sa level 1 sugod karong adlaw, Disyembre 14. I already elevated our alert level to blue. So unsa man na siyang blue alert level. Minimum response level 1 na siya. So unsay atong buhaton unsay buhaton sa atong LDRMOs. It's more of information dissemination and monitoring sa risk areas. No, continuous warning, preparations of ato ang response assets. Now, I might be elevating the alert level to red on Thursday. Means to say ready for response na siya. Giauhag ni PDRRMO Chief Neil Angelo Sanchez ang tanang sakop sa PDRRM Council, Response Cluster o Local Disaster Risk Reduction and Management Offices sa pagigtambayayong sa tanang ahensya sa pagigharong ning daotang panahon aron masiguro ang kaluwasan sa mga mulupyo. Tomorrow, we will be setting up a communications network sa Sibonga municipality. Kaya ang ato ang base of operation dito as per instruction sa ato ang chairperson sa PDRMC, Ma'am Gwen, the governor, we will set up our base of operations sa Sibonga kay strategic sa. So most of the assets, the contractors, the heavy equipment, our rescue assets, our relief goods will be placed in Sibonga starting tomorrow. Samtang ang Pag-asa Central Visayas nagpagawas og General Flood Advisory No. 2 alas 6 sa buntag karong adlaw Disyembre 14, isip pahibaw nga apektado niining daotang tempo ang mga komunidad duol sa Sapa, sama sa Mananga sa Dakbayan sa Talisay, Ginabasan sa Asturias, Kumbado sa Balamban, ingon man subang dako sa Dakbayan sa Mandaue. Eleanor Valeros, balita sa Sugbo.